Monday, July 20, 2026 magigsuna no. Ang pagkaong nindot o makaayo sa lawas dili mahal magigsuna no. Nani ra nara sa ang palengke lokal magigsuna makita duha lang kay nanglan nimong kanon nga nindot sa panglawas magigsuna o adunay benepisyo makuha yung ani ra mangga o kukumber barato na siya no. Kanang mangga di ko na mahal no kay Indian mango na dayon ning ani atong pagproseso sa duha ka prutas no. Ato ginang lapuan kay naturalmente kung ang gina siya no hugaw gidisiplina sa merkado ka merkaduhan dato nang kabukalan dayon haunon pang magbubukal na haunon uli maluto ang imong prutas imong iguhuan ibutang ang prutas dayon ukay-ukayon patagtaod kuhaon yung nana na ready na siya mo na di ka na nagiinit no kay iba kaning mga kagaw na sa gas suri-suri sa kaduhan kung sa kadang tao no limpyo kita mahimo pagkaon ka ato ginasuot sa tiyan di ba unya mao pod kay limpyo kaya makaayos kala sa lawas dayon ang atong gikaon maayo pod sa panglawas okay na ra di kay maang forma ra sa ato ang gihimo nindot pero ang proseso hugaw dayon gaagapta nga maayo sa among pagkaon pero musamot ang atong sakit tungod sa kahugaw muna naanad man gud mi sa yung ani mignaong nga mautog naong dayon limpyo gumi sa training sa among ginikanan sa una inahan iti limpyadaha to si kung sa to nakaila adto ni nini kito maligya tug pagkaon pinaskuan ginayon pinahiluna nga nakakaton ni gamay na limpyo gud ang buhaton kung pagkaon na isguta no ana ra sa ingon ani pobre ta basta kay limpyo ang atong trabaho mana safety ta na no sa mga pagkaon ako sa ingon ana limpyo gid ang proseso ana di ko mosugot og hugaw-hugaw magisam sa maot og balay o makita inyo di limpyo ang balay yung tan-aw pero ang pagkaon